O kaniya na ang mga gahi. Art Bunho Jr. Bernie Bitok. Thank you, friends. Thank you. Good morning. Good morning. Ay! Alas 6:52 na sa itong oras, Oktubre 20 na karoon. Paspasa sa It's panahon. October 20, 2020. Kumusta kagahi, Bert? Kumusta kagay Art? Ito po ang Hilas King Bernie Bitok. Ito si Art Bonhoc Jr. O kagabi, Bert, naminaw ka ni Tatay Digong. Sa'yo ko nakatulog. Ha? Nakihapoy mga problema gyapon siya sa corruption, Bert. Agay? Duga kami sa lupa. Corruption. Mga kagahi. Ay. Alam mo, pagod na ako. Surrender na talaga ako ng korupsyon ng Na gobyerno. special mention kagabi ang DPWH. Daghan Project Y Human. Ano Bakit siya? naman? Ang dami namang build Ingon lagi siya nga naadi sa contractor level lagi ang kanang mga kuan lay. Hindi lagi daw ihurot tanan nga napagipaksian pag daw. Ana. Ano sa man mo ba nang gitawag nga SOP? Oh. Ang sige nang meaning sa SOP para SOP, para Bisaya alam ka na nakins. Mo man na siyang lain ako ana. Arda, kung na ibala dia. Oga, siyempre, mga kagahi, medyo giluwag-luwagan na ang kaning sa kwarentina ron sa Timog Pilipinas. Pero sa simbahan, 30% pa lang ang pwede makasulod. So, minghoy gyapon ang mga pari. Ari mo daw sila GCash. Ha? Pwede mo magawa ito GCash. So, ang katong mga ang buyot na na QR code. Kabalo ka sa tilanay lang. Karong galing bisag Oktubre man ron na mangyapo yung mga sa among village. Sa among mga datoon nga village ba? Ang among rosary through Zoom na. O yung offering, Mao lang na GCash lang nimo para so at least nanay PowerPoint ana so pwede ra gihapon mag Zoom na lang yun. kaya siyempre, pila na lang kaadlaw, Pasko na. Oh! Gibawal gihapon ang Christmas party sa pampublikong Ha? lugar. Tinuod pala ka. So ikaw, Patay, wala na. Wala pa kayo hosting. Mao na ning kam. Diri na gyud mahuman may gala burag maimbarguhan tagbalay ani kalikiha simba ko lang. Pagka po yung mga sapi-sapi. So wala na gyud ko sa spa. Oy pero in fairness ha tungod aning COVID may gala. Kabalo ba ka? Ah, Virgin ra di ay ang tambal sa kuan COVID. Virgin ra. Di, may sumpay. Sorry. Virgin. Ay, sorry. Wala ko nabasag tarong. Taka ka lang. Makatama ang virgin coconut oil. Virgin coconut oil. Lugar mo ginang tambal ng virgin. Coconut oil. Kuya, kabalo ka ba? Daghan kay taana. Apan ang problema lang nato, kining ato ang magniniyog. Ha? Magniniyog. Kanang manglubihay. Ikunsa sila sa maniniyot. Kaning manglubihay. Mabitaw akong Tagalog na magniniyog na lang. Maralain ba? So kung mag-uban ang manlulubi o maniniyot, para burag kailangan o biramax. Seryoso niya. Barato man ang kupras. Barato ang lubi. Mo na ang uban, gihimo na lang nila nga kukulamber. Nga putol. And it will take 10 years una makamutubo ang katong lubi na po. Ha? 10 years? Oo. So kung gipanganak siya o pagtanong nimo sa lubi tapos mo ipagpanganak sa imong anak. Sana ba sa pagpanganak ni Juan? Ana. Pag 10 years old, mao pa'y pagpamunga sa lubi. So pag abot niya yung mga grade 6 ba? Oo. Dili, grade 4. Ana, ha? 10 years old man, so tama no? Anak ni... Daghang itag virgin coconut oil. Apan ang problema nato diri lagi kay wa na kay nagka-interest ana. In fact ha. Ang Pilipinas ang nag-introduce anang virgin coconut oil. Ha? Sa tibuok na nasod ha. Unya 15 nag-develop. Gidevelop din sa Malaysia ug Thailand. Ano nili kita? Mao lagi na kay wa magoy suporta para sa mga Sa man maglubihay. Kita mo'y bright tapos kita mo'y gilubi sayo.
Naunsa naman nun nga kita ang naglubi? So may muda Talay. sa tanang mga mananggiti. Naunsa naman yun yoy. Mao na diha. So again, posible daw nga makatabang ang Virgin Coconut Oil batukan ng COVID-19 base Base. sa pagtuon sa Philippine Council for Health Research Development. Oh. Base sa ilang testing, makaya gubon sa Virgin Coconut Oil Ang ang virus. SARS-CoV-2 o ang virus nga hinungdan sa COVID-19. Makatabang sab kini mapakusgan ang immune response sa usa ka tawo batok sa virus. Apang kinahanglan pa og dugang pang pagtuon ani. Again kini ang pagtuon base sa Philippine Council for Health Research Development. Dali ra ba kay na? Kano man, isa ra ka kutsara na kada buntag ga imong imnon. So imno nimo. Oh. Wala po. And it rejuvenates cells. Mura pod lag Biramax. So mamaro na ni, igagor na ni. Pero Max Gahi, Max Lami, Max Lami. lang ang kanini ang Biramax. So, good morning. Oy, mga taga Butuan, good morning dia. Good Labi na lang ni morning. Carmen Docdosil o Emilio. Oy Don Carmen! Emilio Docdosil. I miss you. O get well soon, Berta May Castro ay pagpaluya-luya niya. Bantay ka lang ha. Sus giampog. Oy teka. Oga, sa tanang nag-online na karon. Oh, hotline. Hello sa tanan dia ang nakaron sa gahi ni Bay. Wapuan mo purma si mong kamera nga nung ako ang kamera hanap mo gini oy. Well, kabalo ka, bisag og katong kuan, may mga baratuhon nga cellphone katong mga Oh, pindot-pindot lang. pareha naman tatag purma sa delikado ni. Ah, Huwan pilay ni hatag ni Gahi Art sa imo Huwan. Doda ko ani na nagbinay na politiko ni akong kamera. Kadyo lang ha, hello sa tanan dia ato mo sa Gahi ni Bay nga fan page og syempre og among hotline 0915-582-5534 Globe na siya 0915-582-5534 og kini among programa maguban-uban sa tanto dalas otro og kini powered by Biramax og sugdan gilayon nato kini, sugdan nato paring Bernie Gahi Bernie. Oy, sugdan na nato ni sabay sa inyong mga init nga kape diha og init ninyo nga mga katong kamulo diha og sugnod-sugnod. Napabagay po ng sugnod. Uy, gapanugnod gyapon mi. Nabi mga dirty kitchen. Kay lami ba gyapon ning aso sa kanang sugnod. Pero susya kay dirty kitchen pero naka-tiles na. Di lang tiles, bricks. Wow, breaks diha para susya. O ya, para kla red bricks. Wow. Tapos di nakamuhuyop, nanay blower. Sosyal. Suwikan ta sa kanang lubi, nya huyop, tanan. Itaw, ha? Resulta ni hemorrhoids. Ay, alas 7 punto na. Niya na itong mga gahe nga balito. Aliyan na ang mga gahi nga balita. Gahi nga balita. Gimando ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Department of Energy kon DOE nga iduso na niini ang oil exploration sa West Philippine Sea. Uy. Nunot kini sa pagwagtang sa Pangulo sa oil exploration ban. Aron ba siguro nga sa umaabot nga mga panahon, doon na na'y kaugalingong source ang Pilipinas sa lana o petrolyo o di na magsaligikan sa Middle East. Doon na na'y oil companies ang kapakitang interes sa tabangan ang Pilipinas sa mga produce kini og kaugalingong lanag petrolyo. Kini naglakip sa grupo ni Manny Pangilinan nga Forum Energy, PXP Energy o PNOC Exploration Corporation. Sa kasamtangan, doon na sa Memorandum of Agreement ang Pilipinas tali China alang sa oil exploration nga mulungtad og 5 ka tuig. Gahi nga balita. O, General Ann Paminaw, pwede na makuwag lisensya mga gaedad 17 to 21 nga first time mo kuwag lisensya sa Land Transportation Office kun LTO. Lakip niini ang mga buot mo rin sa ilang lisensya nga gaedad 65 paubos. Nunot kini sa gipagawas nga anunsyo sa IATF nga mamahimo na makagawas ang mga gaedad 55 paubos. Kadtong gahupot gihapog student permit, mamahimo pa nila kini magamit hangtod katapusan sa bulan sa Oktubre. Extended sab ang pagparehistro sa mga nag-expire na nga mga sakyanan kansang plaka gatapos sa 6 ngadto sa 8 ngadto sa Oktubre 30. Samtang ang ending nga 9 og 0 sa ilang mga plaka extended hangtod December 31 ning tuiga.
sumala sa LTO nga kini nga mando naglakip lamang sa mga lugar nga giuluagan na ang kwarentina ug way labot ni adtong ga-lockdown pa. Pero pa-require mo siya driving ron, di ba? Bro, driving school, no? Before Mga first timer, ang first timer. Gahi nga balita. Subay sa International Polio Week, ipahibalo sa Department of Health kung DOH nga dunay mga ipahigayong libreng pagbakuna sa kabarangayan sugod karong simanaha. Suma sa DOH ang mga batang kaedad og 9 kabulan ngadto sa 5 ka tuig paghatagan og libreng bakuna kontra tipdas. Og subay sa International Polio Week, ang mga bata nga bag-uhay pa lang nahimugso sama ni Juan gaedad hantod 5 ka anyos ang paghatagan og libreng bakuna kontra polio. Kini aron masiguro luwas sa mga batang Pilipino gikan sa mga sakit ug di lang kay sa COVID nakatutok ang katawhan. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Gikompiskar sa Bureau of Customs ang kargamentong ukay-ukay gikan South Korea. Sumala sa customs nga ang 400 ka bundle nga ukay-ukay nga gabalor og di mo minus 2 million pesos ang walay saktong papeles o deklarasyon diyang ila kining gi-inspeksyon sa Mindanao Container Terminal sa Taguluan, Misamis Oriental. Gahi nga balita. Patay ang duha ka pugante human kini sila nakigpinusiles mga sundao sa barangay Kabunbata, Isabela sa Zamboanga. Ang engkwentro nunot sa gihimong hot pursuit operation sa mga otoridad diyang mipuga ang gikaintapang mga kriminal nga sila si Nurhasan Lahaman ug Batu Kusain. Oktubre 13 ning tuiga mipuga ang duha nga gatuwang kasong pagpamomba og multiple murder. Nakuha gikan sa mga pugante ang mga bitbit lang mga armas ug bala. Gahi nga balita. Usa ka babaeng gipusil patay sa barangay Puting Balas, Talisayan, Misamis Oriental. Na ilang biktima nga si Evelyn Gulayan. Nadala pa ang biktima sa ospital apan nakabsan gyapon kini sa kinabuhi tungod sa samad pinusilan nga naangkon. Padayon ang kapulisan sa ilang investigasyon kung kinsa gayud ang mipatay sa biktima. Gahi nga balita. Mamira kita kagahi nga Bernie. O kini seryoso kaayo mga Isyu kagahi. nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Birayan! Mga kagahi, ato pag-iisgutan ang issue sa diskriminasyon. Discrimination. Tinuod pa, Bern. Nga doon ay mga developers o homeowners sa Mindanao nga di magpapuyog mga Muslim sa ilang subdivision. Uy, daghan. Bisan og doon na kini sila kaakuhan og taas ang propesyon. Unsa man gyud di ay pananaw ninyo sa mga Muslim labi na sa Mindanao nga ubos man kaayo kanila ang inyong panlantaw. Kung alanganin mo sa mga Muslim nga tawgon pa gyud ninyo og mga muklo or moros. Timan iha nga mas daghan pagburokintog tambaloslos nga mga Kristiyanos. Ako hinoong nahinumduman ako sa kaistorya. Si Juan giimbita ni Abdul sa moske sila manimba. Apan dunay kondisyon si Juan ngadto kang Abdul nga una silang mosimba sa katedral, magampo, maghinulsol. Pagabot sa Domingo, kagahi Berne, sila nanimba og nakugang si Juan. Kay gihubo man ni Abdul ang iyang sapatos una misulod sa simbahan. Nganong ihimo man na nimo Abdul? Nangutana si Juan. Ing anak gid may mga Muslim kumusulod sa lugar nga mga balaan. Human sa misa paggawas nila, wa na didto ang sapatos sa iyang higala. Uy. Ingon ni Juan kang Abdul, sorry ha, gikawatan ka. Dugang ni Juan nga ito kanina ay kabala ka, palitan na lang taka. Pag-abot og Biyernes kagahi Bird, si Juan nasab ang miadto sa moske. Una misulod, sila nang hugas sa tiil og kamot, isip kustombre. Dihang pasulod na sila, alanganin si Juan nga ibilin ang iyang bag-ong Nike, basin mawani. Pasalig ni Abdul, ayaw kabalaka, walay Christian dire.
ka na. Sige pa. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. I'm Architect Franklin Inchik Saplot. In behalf of the Wigo Club Philippines Cagayan de Oro Chapter, ako ang ilang chapter head. I would like to congratulate Art Bonhoc Jr. and the Hellas King Bernie Bitok-Bitok sa ilang pinakabagong programa, More Power, Gahi ni Bay. On behalf of El Salvador City Police Station, we congratulate Art Bonhoc Jr. and Bernie Bitok-Bitok for their new program in home radio. Gahi ni Bay! Congratulations! Kami mo dayag sa angin at dahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, pati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok-Bitok. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Nagbabalik po ang inyong mga kagahi. Ito po si Bernie Bitok-Bitok. O Art Bonhoc Jr. Ngayon nangutan na kisa na nagkanta to. Si Master Poppy ang nagkanta to. Pero sa iyang pagkanta, nabugto ang iyang tilaok. May gano'n. Okay, tingnan muna kagahi Art. Mga kagahi, padayon ang training o paghatag og livelihood assistance. Muna itong mga ganahan ng mga balita. Sa Department of Science and Technology kon DOST. Sa mga mag-uuma. Duger ginato ni sila yun ginasuporta ng mga mag-uuma. Kaysa tinud-anay lang yun may gala. Sus! Kung walay mag-uuma, naambot lang. Di ba niya? Pwede ta mabuhi nga walay artista, Walay teleserye, drama, oh. teleserye, Oh. uban pa. Pero di gud pwede nga way mag-uuma. Oo, correct. Hello dia sa ato mga mag-uuma da sa Claveria, Misamis kusog Oriental. kita diya. Kusog kita dia. Oy, sa Misok, Misamis Occidental o Kamigin. Oh. Hello sa iyong tanan dia. Oga, pinaagi sa community empowerment ang ilang ginabuhat karon. Through science and technology. Subay niya tumakaw karon si Sir Alfonso Alamban, ang Regional Director sa DOST-10. Good morning, Teka Director. Good morning. Tingnan mo na ako sa ipaon ang kwan ni Director. Director, imong camera, Director. Tingnan mo na ako sa iyon. Sigurado ha, Director, Director? na ang background di tama pakion si Cesar naman. Montano. Director! Morning! Teka muna, basin ng ngapi pa si Director. Kanina rin naka-standby si Director. Good morning, Eh, Director. Good Ayun na, morning. ayun na. Teka. Good morning, good Director! May buntag, may taustaran. Klaro ba mong tingog dia, Director? Klaro kayo, klaro. Ayun, Oy, thanks sa Director. Bernie ha. Hello sa tanan nato. Grabe Bernie, abot tag kapin 20,000 ka mga unsa ha? Mga sa ato ang mga netizens nga Yes. nagasunod ka nato. Correct. Salamat Ha? kayo. Okay. Oga, eto na. Regional Director, Sir. Unsa na inyong programa nga community empowerment through science and technology? Kanang para makasabot atong mga yanong mga listeners nato. Unsay pasabotin na? Ay, una-una, Bernie, salamat sa kaygayonan nga gi-invite ko ninyo din o mapatimaon sa magiging CEST or Community Empowerment through Science and Technology. No? Kasagara magod ang DOST sa una, makita din kung wala sa urban area, dito sa kalungsuran or dito sa university. No? Oh. Unya medyo nakatutok ang mga trabaho sa research and development o mga technology application. O kani mga invention, no? Kaning kamot ni nga moabot yun sa mga kabaryuhan, kabarangayan o labi na ito mga lagyo-lagyo ng mga lugar. Para mapakita lang ang science and technology dunay dako kaayo nga role para nga ma-improve ang ma-develop ang community labi na itong sa lagyo, no? So muna gilusad na mo ni nga programa, mga dugay-dugay na ni mga siguro 2015. 5 years na. Oo. So, Director, meaning to say nga ang DOST
dunay ginatanyag nga mga ayuda o panginabuhian ilabi na ni atong gapuyo diha sa mga kanayunan. Naputol. Pakiotro. Naputol ko. Oh, Direktor, Ay, nagpasabot Art, ka ang DOST gyud nangunay nga makahatag ayuda alang panginabuhian diha sa mga probinsya. dili lamang paginabuhian, kundi dunay 5 ka general murag entry point para sa science and technology. Sige daw, Direktor, kung unsa kining 5. Usa lang kanang livelihood, although ang among gustuhin mo nga ma-elevate ang pangunahon sa tao nga di lang na siya buhi-buhi kundi lang enterprise development yun na, no? Kanang mulungtad yun, kanang mulungtad. Oo. Unya sulod nga entry point mao ang disaster prevention and mitigation. Okay. Ikatulo ang health and sanitation. Ang ikaapat ang education ug ang kalima ang nutrition and wellness. Direktor, dito ta kanin sa panginabuhian kay ilabi na karon nga daghang kayong galisod diya sa Lagi. kabaranggayan. Can you cite unsa kasagaran ang mga livelihood programs nga inyong ginadalit ngadto sa mga kabus nga mga komunidad? Ang among kitaghan naman ka offer og livelihood sa kabaranggayan, no, na DTI, na DSWD, na DA, na TESDA. Ang amo pod nga gitumong mao nga dunay pag-utilize sa bag-ong teknolohiya o magamit og science gamay, no. So for example, sa uban nga mga barangay naatay nakita nato nga nagsubra ang production sa squash, for example, kalabasa. Sa kalabasa. Naman tay technology nga mo process sa kalabasa ngadto sa pansit canton. Muna atong i-introduce niya. Usa ko sa sige palitan kay lahi ra gyud ang iyang kalami kumpara mas healthy na no na sa direktor, no? Kay kalabasa man. Mas healthy siya, no? Unya mas lamian pa gyud, no? Okay. Okay, unani mo na siya, Direktor, kasagaran kung oversupply, wala kay mamalit, Sayang. ang uban ginalabay na lang ang Ilalabay ila. na lang, tama. Pero Madaot dili na lang. masayang tungod sa teknolohiya, Direktor. Yes. Correct na. Sa una, sige kong biyahe Cagayan de Oro to Davao, makita ni mo daprin sa dalan, sa Buda. Tama. Paglabay ng tao ng excess nga Mga harvest gulay. sa kalabasa. Barato na kayo. Correct. Direktor, Sa sa ingani nga mga kuan ba nga gahatag yun ta mismo og mga ekipo pod no, mga equipment ani nga antong mga community, no? Libre na Yes. siya, Na libre. libre po na siya. Muna. Yes. Muna atong target duha equipment o technology kay ang mga processes technology man no. Niya nga atong mga partner muna rin tong mangita og ilang counterpart sama sa working capital, sa raw materials, gamiton pag-market. Mao na nga na kita pero og partners. Okay. Direktor, kumusta ba so far ang acceptance sa atong mga farmers? Kasi siyempre, basi unyag, sobrang ka-high-tech ba? Maingon sila nga, di man mo among naandan, oy. Tapos, lisod ba anak? Tuplok-tuplok. Tuplok-tuplok. Usap na among naandan nga, wala. For example, kanang basic lang, sa una, among na ibawan. Ang kanang daro, birahon naman gina sa baka. Ano ba? Kung for example, mag-introduce tawag medyo kanang high-end, nga medyo para sa ilang murag, murag manig ko ani. Kumusta ang challenge nga na, Direktor? Sa among mga partners so far wala ba may nakita nga kalisdanan sa pag-adjust, pag-adapt sa teknolohiya. Ni welcome man sila naman tayo mga training usa before ang teknolohiya ma-roll out o aktibo ang ilang partisipasyon sa mga pagpreparar. Okay. Direktor, yun ani, mao ni ang pinakadakong pangutana ron. Unsaon pag-avail sa ato ang mga listeners o mga followers nato niining inyong ginatayang tanyag nga libre, moderno nga kagamitan aron ma-improve ang ilahang kaumahan. Unang-una ang atong community empowerment through science and technology atong gi-focus sa katong mga low income municipality, no? Mga prioritize gid sila kay uban mga community na mga resources. So
Unya ang atong provincial office o doon sila dito, kaya ato sa provincial office offices ipahiluna nila ang pag-develop sa mga projects in consultation with other partners dito sa area kay dili man lang ta mo operate as single entity nga DOST ra gyud. Mangita mga collaborators. So usually ang mga collaborators ang mga local government units sa barangay o sa munisipyo, naapoy mga NGOs, naapoy mga people's organization, mga cooperatives. So partners sila siya. No? So may ipagitaan sa DOST nga mga kinahanglan present sa area kay para ready na pag So kinsa man director ang pwede maka-avail ni ini. Tama, kinsa nga mga municipalities. Katong katawhan. may classification sa NEDA sa mga low income municipality karon gidugang ang GIDA, geographically isolated and I forgot the area no niya depressed area niya ang muna sila ang target ng mga residents diha no. So ang ato lang ipanglantaw nga inighatag nato sa atong assistance labi ang technology o equipment nga dili madaot o ma-sustain o nang gagapangitaan nato og support o doon sa igong katakos sa pag-manage sa mao nga mga proyekto. Okay, Director, kanilang isa. Base ba sa inyong pagtuon, Director, diri lang sa Region 10, unsa may pinaka nindot nga panginabuhian diri for Region 10? Unsa nakita niyo nga strength diri sa Region 10? Kami na naningkamot yun nga tungkol sa among mandate nga technology application or adoption dili lamang ang atong region kuan man gyud siya kanang agricultural magandang iyang murag main academic activity. Ang atong paningkamot nga dili lang fresh nga product ang ilang maibaligya sa atong mga partners kundi dunay mga value adding nga mga activities kay aron sad nga dili sila subject to the trend or sa fluctuation sa prices no kay pumutik no panamantaan so para provide ang longer shelf life mo to nga target gina to mga dunay mga value adding nga mga activities. O nindot kay na kay limang kaanang ang kalabasa. Pwede na mahimong pansit. Yan. Yun ana. Karon Director, ang maka-avail ba ani moadto dito sa DOST unsa man ni? Individual o kinahanglan grupo sila, asosasyon sa usa ka kaning naghigwaos nga barangay? Pwede man individual pero ang ato na dayo mga provincial offices sa mangita o mga collaborators or mga partners no kay sama na sa ato na sulti at gusto gid nato mas sustain ang proyekto dili lang kay hatag tag technology niyo wala na dayon no. So kinahanglan gyud og naay collaboration sa atong mga partners labi na katong partners nga dunay sa resources ug dunay kahibalo unsaon padagan sa mga negosyo or mga enterprise. So Bern, klaro na to Bern ha. Kagahi ha. Kung kamo nagka-interes na mo'y tanom. Unya gusto ninyo nga dili lang kay katong presko ang inyo mabaligya kun dili kanang giinaingon ni director nga kanang naiput premium value added minto nga para na kalabasa kanang mga kamote nga gusto niyo himuog ingon ani mga french fries o unsa babadian no. Kani kinahanglan muduol lang sila sa pinakaduol nga buhatan sa DOST og didto dunay advice nga paghahimon ang DOST kanila. Tama ba, Director, sir? Yes, mag-evaluate ang atong provincial offices dahil among tawag na technical kaya nga term nga technology needs assessment. So tan-awon ang area o unsa nga teknolohiya ang iyang panginahanglanon given sa iyang mga resources dito unsa na iyang mga kahinguhaan aron nga makasugyot pod ang atong opisina o munay sudlan nga activity o bunang technology ang atong i-dad-o dito sa area. Okay. Director. Okay, example that I did. Sige. Director. Wala Director. Natay major project son nga
lusad kabalota ang rice ato mga staple food no. Yes. Yes, tama. Medyo ang uban gusto yun sa rice nga may quality. Unya ang prevalent man kayo karon ang vitamin D deficiency. Unang natay iron fortified or rather iron deficiency kaya anemic. So mao to nga natay technology on iron fortified rice. So Oy, better. dili lamang ni sa gulan ang rice ug iron kundi na mga kung mga buwak-buwak dito nga rice dili kay bahalin. Tama, So tama. naay technology gamiton nga ma-mill siya and at the same time form into green na gyapon whole grain nga So rice. kibali matapok sa balik? Nasago na tayo glue. dito ang iron, no? So, Pwede. i-roll out na nato ni doon nato sa some areas sa Bukidnon dengan tag-partners para po na magamit pag feeding program para mo enhance ang Pwede, ang pwede. nutrition. Pwede. Oh. At the same time, mahimo siyang negosyo na ito mga cooperatives nga medyo na problema na sa broken rice. Ang tawag na Tama. broken rice. May pa ang broken rice kaya pwede pa matapok balik. Ang broken heart, wa na gyud mga galaw na chance. Ay, Director! Doktor, kanang napaisa. For example, asa mapalit to para makatesting ta atong pansit nga kalabasa. Kana. Asa ta pwede Asa man mo? sila kabaligya? Dagan na taog mga partners na sa Talakag, na Kay sa Mutilaw mi, ana? Kabanglasan, nasa Kabanglasan, nasa mini parts of Bukidnon, nasa sa Misamis Occidental. So mapadungog-dungog na lang mi Director, tagay mig sample dire. Kaya among mag-endorser mi ni Art anang kuan kalabasa nga gimong pansit kanton. Dapat may usa ka project nga online kanang marketing portal kanang among gitawag nga One Store. Online na siya, pwede ka mo dito, pagkitawag na nimo ng Pancit Canton, you can order from there. No? Deliver na lang dito. O ipasa na kadagang kay na mas. Tama. I-share Ato na sa gahi ni Bay. Ato na i-share sa tong fan page. So at least na online. Onestore.ph, no? Mura sa gyapon sa Onestore.ph. Okay, Kani sige. pa Bern, atong klaruhon pa ni Bern, no? Nagpasabot director example, o ako mo kaning sa komunidad or individual niadto sila sa DOST. Ang kanini ang capitalization niya meaning muhatag pod og endorsement o rekomendasyon ang DOST ngadto sa mga ubang mga providers ana director or financiers. pagitaan din nato partners kaya ang DOST taman laban siya sa financial or rather technological Sa technical, no? assistance technical ang processes ug ang equipment. Ang working capital ni ana kinahanglan man niya, no? So muna nga kapagitan nato partner muna usually ang partner ang local government unit or ang cooperative or kanang mga people's organization. Ang problema Kaya kasagaran itong mga sa mga partners, mag-uuma, kagahi Bernie, director, basin pangayuan pa sila mga collateral niya, di kayo nila makaya, director. Mao sa na problema. wala man kung wala ni siya collateral no kay sa amo nga portion nga kabalo man ta sa local government pud nga mga resources wala man po na collateral no. Okay. Uy, ang dapat cooperative i-avail yun- na sa mga kagahi nato, Bern. Dapat. One last, ang director. cooperatives usually kung ma-partner na mo naman sila ikaugaligod pud nga kapital no. Labi na gyud ang mga people's organization sistahan sa local government units so na provider na sila o resources para sa ilang working capital pamalit Very sa good. raw materials no. Director, duha na lang Bern kapangutana una ta magkuano una kay busy kay na si Director Alamban. Kanang kung iagi pa nato og mga LGU, di siyempre pasawat mga mayor. Siyempre. Si mayor. Di ba na siya magamit director kanang politika nga ayaw na tabangin ang grupo labi na ka ng mga IP niya. Kaya dili na ito Duwara ka boto ako nakuha da. Duwara ka boto. Ibali na to na sa pikas. Wala man punta na ka-experience niya na nga mga kaso no. Katong na pagitaan nato collaboration nagpabili man gyud nga na ay suporta sa mga local government. very good. Very good. For accountability sake, kanang monitor kanila director once nga magsugod na Correct. sila. Tama. Yes, so
ang atong opisina monitor sa progress sa project, apil lang kita, o naipag-abag sa kato atong mga partners nga NGO o ang mga local government units. Na may mga kaso po nga wala gyud siya mo succeed. So sa na bawion ang katong mga na mo equipment pagitaon og lain nga partner. Kana. Muna dapat. Nga mo gamit niini nga mas productive kay lisod sa gayo nga Correct. Wala lang to mga equipment dito kun dili mapadagan, no? Yo. So ato gyud nga kuhaon kay karon nga magamit sa laing grupo. Very good na. Okay. Wow, halang doon kay na direktor na, no. Bern, naghatag ang DOST kanato sa ilang hotline. 858-3931 mo na ilang landline number 858-3931 or Sa sana may Facebook. Facebook karon. Ato mo sa DOST. Mas dali ang Facebook. Mas dali ang Facebook. Mas dali ang Facebook. Kaya na may punpal karon gon, wala may punpal ron. So PM na lang. PM is the key matod pa sa DOST. Okay. Ang ilang opisina nadia sa may JV Serenia Street, Carmen, Cagayan de Oro City. Katapos sa mensahe, Director, alang ni interview nato ni Muntaga. Yeah. Makausap pa, dahil salamat nga paambit kami sa mga informasyon may tungkol sa programa sa DOST o kami andam gyud butabang sa ato mga kabarangayan labi na katong nasakop sa atong community empowerment through science and technology. Kada probinsya na tayo mga opisina, no? Nasa Oroquieta, nasa Malaybalay, nasa Iligan City, nasa Mambahaw, o sa Cagayan de Oro, sa Misamis Oriental. Pwede nga duulan para nga maka-avail sa ato mga programa o mahisgutan ang mga detalye para nga ma-ensure yun ang kalambuan o ang success or sa atong proyekto. Okay, daghang kay salamat. Salamat, Director. Kinahanglan si Director balik-balik diri kay ang atong plano ani Director nga we will focus on one livelihood at a time, no? Yung ana siguro. Okay. Yeah, pwede. Daghang kay salamat, Director, sa imong oras ug panahon. Mabuhay ang DOST. Sir Alfonso Salamat, Alamban, ang atong regional director sa DOST. Daghang salamat kay Director. Mga kagahi, panahon ng inyong pahimuslan kining tanyag nga livelihood project sa DOST. Kay dako kining tabang maalibyuhan ang kahimtang sa mga pobre. Kanunay kini pagatiman ang pag-uswag wala sa pagpangempleyo kundi anaa sa negosyo. So samtang doon na kay trabaho o wala, dapat na i-sideline nga negosyo. Correct. Ayaw saya nga libreng oras. Aron dunay, Juan, panggatas. Daghang salamat again, DOST 10. Kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Si Mitch Anayron din sa 4th Infantry Division. Congratulations kay Boss Art Bunhok o kay Boss Bernie Bitok-Bitok sa ilang bago nga programa sa 93.5 FM radio. Mga gahi kayo na sila tay. Dude, Bernie Batok, I am so freaking stoked that you're going to be at 93.5 Home Radio and your new show, Gahi Ni Bai, with Sir Art. I'm going to say Sir Art because he's a sir. Guys, I'm really looking forward to listening to you. And just sending you good vibes. It's Kulas on the coast of Davao Oriental. It's actually nighttime, and I need to go to sleep now so I can wake up early from 7 to 8 a.m. and listen to you. Because you rock. Power on, Bernie. See you soon, bro. Gahi Ni Bai. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak.
7:32 sa atong oras. Sa ganyan ang sumpay sa atong gugmang giyahak serye. Ana day dapat. Okay, serye naman. No? Oy, teka muna ang atong gugmang giyahak. Yato ganato sa Biramax. Max Gahi, Max Lami. Ang Biramax actually mga igala, makaboost og immune system. Pila ka M sa immune. Mao lang. Increases stamina for men and women. Rejuvenates cells and regulates blood flow. Og ang number 1 ani, kaning Biramax, antioxidant ni siya og anti-aging supplement. Mo nang ako gining gina-recommend sa akong mga amigo da sa Westwoods nga si Don Ramon, si Boss Pel Cruz, kana sila diha. Si Dodoy, Dadya, boss, I miss you, boss. Si Marlon Awitan, kinahanglan daw tong Biramax. Luya ng tola to. Ay mo kabalaka, dagan mo magunahon na, oy, yung kulbaan sa dana, basta ay sos. 100% all natural herbal capsule ni siya. Herbal man ni mga tol. FDA approved ni, no side effects, safe and effective. 269 pesos lang, duwan na siya ka-capsule. Again, pwede sa babae, pwede sa lalaki. Bosa, kung namoy mga kondya, Biramax capsule, na sila'y hotline 0915-581-8418. Again, 0915-581-8418. Sa Biramax to. Pero sa among programa, kung namoy mga concern, namoy gusto ipadayag diri, ang among hotline diri is 0915-582-5534. Kaway-kaway sa mga nasa online, Joy Martinez, Adel Maluloyon, Trevor Cloma, mga membro man is BBS, oh. Dili DDS, BBS. Musta mo mga brad? Ay, simulan na natin ang alamat. Ito na po ang ating letter for today. Sumpay sa atong gugma serye. Kung wa mo nakadugog kagahapon, mao na diya. Ano yan na ang sulat ni Alicia. Ni Nanay Alicia. Mo pa ning agency nato dati sa ibili ni Mao. Lahi to si Alice. Mingaw na nung ko nila dito. Si Nanay Alicia, ang adunay bana nga itagon to sa pangalang si Bensoy. Retire na kini. Apan, gakalagot siya kay kung aya na retire, di makapuyo sa balay, sigiglaan. Dagay mga istorya nga basing na may na kini. Gaduda na siya kay say kadlawon gabi na muli. Apan, Bisaya sa Grasshopper. Gipakita man ni Sir Benson nga wa may mga babae. Kay lately mo na iyang mga kauban, mga lalaki nabuntagan. Bosa naglagot si Sir Benson nga, unsa man yun mo mga asawa mo? Magduda kung na'y babae. Kung napoy lalaki kauban, masuko gyapon. Unsa man yung gusto ninyo? Gusto ninyo na among kauban, mga daspan na lang, mga siling na lang, mga non-essentials. O ganyan ang sumpay sa atong gugma serye ni Nanay Alicia! Asa naman sa kapagulo? Domingo man ta na ron, ha?
Bisag Domingo mo lakaw ng gapon. Ilagaw sa among grupo mag-hiking, lain mo ning di ta maglagaw-lagaw itong mga arthritis ba? Kasi man yun, mula ka kag Sabado, tapos mula ka sa kag Domingo. Kamlo biya ka nga basta Domingo mo anitong anak ni mo. Domingo na ba ito nga mo ani din eh. Tapos, wala ka diha. Mabaya niya itong panahon na mag-family bonding ta. Ina lang siya nga hulatan ko. Kaya naghulat na dito akong mga katrofa. Katrofa? Okay, kabalo ba yung ka nga kana ko mga kauban. Mo kinasya ako mga stress reliever. Mo ni karong nga kapahatan ako kalipay. O siya may pasabot ni maghatag kalipay. Sobrang nag-ingong ka nga ang atong pamilya. Wa mo hatag o kalipay? Ayun mo! Oh, tanawa. Niabot na imong anak. Ignalanggol nga kuhan. Ma! Damay di kalakiya rin. Ignaro ko nga paggamitan ng doorbell ya, para magamit po na. Ma! Asap ng pag-abris portado. Nara. Hoy, mga kadukay, makain ninyo abris sa itong portahan, ma? Anak, may buta, ginag-abot ka. Pasensya kay anak, kay ang atong operator naglisod pangita sa Apex. Ay, kayo lang, ma. Spotting ba kayo ni Papa? Saan ka ba pa? Anak, ane manggod. Nami among grupo na manggoy lakaw ba? Mag-hiking, may mga anak ba? Oy! Kabalo ba ka pa nga matag Domingo kung maning bisita diri sa Panimay? Tapos, mula ka pag yung ka sa muka ni mo pa. Uy, gusto ba yung nga magbanding-banding tapan? Ay kablag ka anak. Dalion lang ako ni. La istorya ni mong papa na. Gahi kay kulo. Di na kung hindi mo lakaw kay mo abot ka nga mo. Dahil niya itong banding-banding na. Tapos si bosingan ng kalakiya. Mula ka pag yun. Wala ginis sa pahuway. Lunes, hantong Domingo. Wagay ko ang git pamahon. Sige laglakaw. Sige banana. Mula ka na ko. Paselo agi kay ko ninyo ha. Dalion lang ako ni anak. Mubalik na lang ko. Pa, di na kira pwede makancel pa. Kabla may yung ka pa nga. Banding-banding na to ni pa. Pasensya kayo. Mugawas na ko. Pasensya kayo. Pa! Kadyo lang pa ba? Pa! Wala, Pa! Naunsa naman ang mountain bike ni Papa, murang nagmotor og tingog. Mut lang ginala yung Papa ni mo bawa, ginapapugong. So tinood yun na imong ginaingon mga maglako. Ano mo na sa Papa nga, bisag asa ng padulong, kasi mong kauban anak. Ambot lang yun, na imong Papa. Di yun maminaw. May patong nagtrabaho sa kay makauli pa. Karoon na, ambot lang ako sa may hikabuangan na, nantawanan na. O na, emosyonal na po ka. Di man ka na, kanang, kasi yung mga kauban niya, ambot lang. Daga may mo chismis nga basi nagbay-bay na ng Papa mo. Uy, grabe sa doy. Wala man siguro naman. Uy, di man katiguang na ni Papa, mga anak pa siya. Nakikita nga mga text ng mga baywa. Sa wagay, man yun noon. Kasagalan lang yun akong makita nga nasa mga kaumang pero puros laking mahinoon. O tanawa na ka, mga laki maniyay. Pero matingala ko nga, may tandag iyang mga kauban katong mga idaran po, mga retiree. Ako lang ginabantayan kay puros mga batanon niyang kauban. Ha? Kasi pasabot naman lang, unsa nga batanon, good? Rambot lang kay, kasagara kong makita niya ka na yung mga kauban ay muraman o mga batanon pagyog kayo. Kanang mopay ka na, siguro mga
Mga 20 anyos man so, nahuban nilang mga kauban na siguro. Mao ba? Tapos nakapait pag yun. Hindi siya magsaba nga, nanadaybayan na siyang pensyon. Tapos, tagaanan din ko, wisikalan din ko gamay. Tabalita ra ba nako? Hilig daw na siya maghatag-hatag ang iyang mga kaubang mga laki diya. Uy, unsay pasabot na ng hatag-hatag ma? Kanabang mga bisagon siya. Napakoy nakita dito nga resibo nga murag. Di ko kasabot ha, pero kajod lang. Ako haang ko tong resibo, kajod lang ha. Oo na. O siya, nakita ko man ni siyang bulsa. Sa akong pagsabot, no? Murag nagbayad sa motor. Ala, uy. Tama yun, ma. Naman mo yung motor, ma. Galing na akong gikatingan. Pero na one time nagdala sa helmet, pero why motor? Tapos, matingala ko sa helmet, kinada yung mga groceries. Pero why motor? Namaw ba, ma? Di? Oh, pag walang yun na nagbayaran yun ay. Burag yad ba na burag 2 months? Oy? Sa MCOR, sa motor mate. Sabi, hala to. Saan mo mawa? Basi gibline lang ka, ma. Basi wala ka kabalo nga na tayo motor diha. Naginaw ko. Pamagay ko sukan maton nga namin motor. Nagdodag yung ka na. Ano toon nga natay motor nga. Nagbayad siyang motor nga. Wa man kitay motor sukat. Basi na kuha lang ni man, nasa laag lang ni nga resibo, basi di ni kapapa. Di na magdudag dautan, oy. Lara, naisa ka sa akong bugas diya para sa mo. Sir, anong? Tagam yung bukas, sir. Huwag mo tumaro itong bugas gihatag ni mo, sir. Ikaw ba? Ay, naku tawagag, sir. Pwede mo ko tawagan na mag-benzoy. Lain na po na, sir. Di ba naman tagwalay pagtaho ni mana, sir? Pero man, benzoy, ano ba? Parang burag kaedad na ba? Ay kabalak ka kay napay bugas diya. Tapos na yung mga dilata diya. Kita mo gula ako ba nga murag naglisa ni ka. Nya ra. Itong naging adlaw pa na pantayan ako ba nga murag gatulo naman ninyong atop niyo eh. Mo lagi sir. Pero ay kabala ka sir kay ayaran po na mo tulo kung mag-ulan sir. Naod sa wala kalaki ang aluoy ni mo diri. Bantong na perminti na basa imong brief, katalumtom na na. Kaus, nabantayan ako ba? Nga murag, inyong mga banig di ba lagi ni buslot lagi na talaihi na sa inyo, ha? O iya magiging panghayan na, sige panghihi diyan ninyo. Ay, dili sir, naay ka nang pag-umangko na ako sa sir na doon eh. Aba. Balo, bro, nakita na ako, di ba? Ipa-estimate ko na kung pilay bayan na ng kay burag karaan yun sir. Ako na ipa-repair. Ayun na sir. Sir, baka na sir. Okay na sir. Madadara na sir. Di man po na siya maulan sir. Kung basta kuhan sir. Di man po na mutulod sir. Basta way ulan. Lain na ni mo do. May bo. Kung imo bita kong balibara do. May ubos yung ni mo do. Lain na mo kung may ubos, kaya ipaubos mo na ko na mong short. Sir? Ako ba? Ako lang nagtabang mo, dali. Ako maning kalipay. Ay, anak mo ko ba sa makatabang ko? Sisig ka tao, malipay ko ba? Anak mo na tirada niya. Pero ikaw, ay nagkuhan niya. Ha? Sige sir. Igang kayo ba? Magi sir. Pwede mo siya paghukas na lang. Sir? Sir? Paghukas na lang ba? Hukas na ha? Para kita yung malawas ba? Kabalog ka. Kita ko ba? Actually, sa una, nag-gym instructor magyugo. Hukas na, hukas. Medyo,
Sige no. Ay, sa mga bro. Laki na dre. Suka. Sige, sir. Wow. Ang say wow, sir. Oh, actually, pag na-develop na yung mong kanong Kani. Kajalan. Dol. Sir? Alay sa dol sa diri ba kay tuluan nakakuan ko sa una? Kaya mango. Ay. Kani nga part. Kani. Bugnawa si mong kamot, sir. Ay. Samantala kay ka. Tuluan galing ka para kon. Ano siya? Kani. Kani mong dugan diri. Kani ba? Kani. Kung tanong gini mo, tanapis lito na ko. Sir. Kung mo gintanong, kani mong wala. Uy, kalami. Mas dako gidya diri sa tuo. Tapos kung diri sa pickles, tanawa. Ang abs, kailangan, actually, naingon nila nga unom na, pero kabalo ka na ko'y ga-training ko sa una, ka ng mga 8 ka abs, himuna ko ng 28 ka bo? Ha? Posible mo na ba? Oh, kaya. Kani mo. Ay, sir, gilok, sir. Kani ba? Kani. Oh, medyo okay na siya. Gaya na siya. May pawira ko ba? Oh, grabe kaya. Party. Iubos pa daw gamay po. Uy, nanamay ka pang gawas na buho. Ubos na kaya na, sir? Ay, nagkaulaw. Galok na da, sir. Di, ani mangulo, kani diri dapit nga part. Mag-sit ups ka. Para kani diri, kani nga part. Kani ka na. Para kani nga part. Medyo ma-develop ni siya. Kani kulang pa rin na-develop ni. Kani, tapos kani din sa pickles. Tapos kani siya. Ayaw awire yung kamot. Ayaw pong iba. Kikitudluan ta ka. Kana. Tapos kana. Tirada dia. Kalami ba ni mo doy? Pingis kayo eh. Title. Oh. Ang title sa Biyernes. Mga kagahi! Miski akong anak nagduda na saan kung unsa ba gini ang akong bana. Atong adlaw nabuntagan na po siya. Yun siya nga grabe lang ilang ka. O makita biagin na ko po nga matag uli niya, lahi ra gid ang iyang kalipay. Okay. Hantod na sangis. From ear to ear. Nana ko'y pagduda. O panahon na para magsusi-susi nagyugoan eh. Kay murag di na ginimayo. At ang iyang sumpay! Ani ugma mga igala, ha? Umabati ko sa aming batikuson. Oh, Pati Art Bonok Jr. Oh, Bernie Bitok. Kainibay. Kahi sa balita. Kahi sa kalingawan. Ay! Kinipagyapon ang iyong kagahi Hilas King Bernie Bitok. Naatay panawagan ang Philippine Red Cross Miss Or CDO Chapter. Gikan kang Doc Cristina Pilaes. Wa nay dugo kayo karon ang Red Cross nagkinahanglan og mga dugang donors. More blood donors kay ubos ang blood stock diya sa blood center sa Capitol Compound sa Misamis Oriental. Kato mga kidisminorya diya, i-donate na. Way labot na oy. Sorry. Labot na diya. Oy, kabalo mo, magpa-donate yun mo kay kabalo mo. Ang benefits ba ng magsikag, mag-donate kag dugo, mag-improve na sa imong immune system gyapon. Circulation, reduces cholesterol, og replenish your blood. Less chances of clotting and heart attack.
Ana. Good Donate morning mga kagahi. Shout out Daing Family, Plaza Family, Habana and Bona Family. Jove Angelo Orbisido, my brother, good morning. Chigo, shout out Manila Base Batch 85 sa DCHS. Kapitan Manny Bularon, regards daw kang Ramonito Akaak nga kaning kauban sila sa DTA kaniadto ni Director Alfonso Alamban. Derek Cero, boss. Good morning. Good morning. Carmen Doctosil. Pakusipan na yung radyo niya. Carmen, I miss you ha. Dapat magkita atong hawak na nasa 24 ha. Roda Hernandez sa PTV. Kumusta ba? Naamoy bagong hub ha? Oy, kagahapon dahil Suertres result. Dapat ganina din isugod no? Oo. Kagahapon 2 p.m. 709. Sa 5 p.m. kagahapon 615. O kagabi 599. Unsa tayo manadam kuhan? Ha? Unsa tayo manadam kuhan? Pagbataan mo 269. 269? 269. Ang presyo sa Biramax. Uy, tama. Pwede na i-maintain. Uy, kailang 269 burn. Miss lang nga, 269. Una burn, duha na katableta para sa imo o sa imong misis. Unya, ang effect ana 3 days. So bisag 2 times a week ra ka mo tuman ana burn. Ay, kasara. Attorney Jenny Aplinger, no, ang atong gwapang abogada. Attorney. Champoy Cubs. Ha? Danny Guru Dato Dakula. Raymond Gargar Carmelote sa Thailand. Brad, musta Brad? Dong Siam Val Marquez, si Renerio Gomez sa Davao. Mga taga Davao, kumusta ka mo diyang tanan? Uy, grabe to sa Davao ha. Nainangutan na kang Mayor Inday Sara. Nabay curfew. Sa'yo ba ya? Oh, correct. O, pinanang nga Mayor. Unsaon man ni kung ang ako ang uyab niya, di pa ba miga uban og balay. Pero ako yung kasundo niya kay nurse man siya diya sa... In fairness, Oo. legit po na. Legit oo. po na nga rason. O sa tubag ni Inday Sara. Ah. Wow, kalami gyud sa gugma no. Since bisan pa mong uyab, sundo ipakita lang ang ID sa imong uyab. Ay, sana Grabe. Joy Martinez. Bitin kayo siya sa gugmang giahak. Iris Owen Oyan. Pasatot ko pala Brother Bern kay Sir Art pagriday ko sa among head si Sir Sherwin Istavilla, si Ma'am Rysel Bernadette, Melissa Discaliar, kay Mayor Rocky Connie Chavez Galingin sa LSI Contact Center headed by Sir Oliver Villar. Hello sa inyong tanan diya. Marian og Jennifer, good morning. Cyril Kabinga sa Prosperidad Agusan del Sur. Dal Gaudense, Bon Tolopia, Chigo, Jomer Tyro sa Makasandig, Jonathan Gumayagay from Canada. From Canada. Yeah. Tarungon na to na pag ato ginang tarungon og greet basta mga foreigner. Yes. Kay December na. Of course. Dahil siyempre ang mga balikbayan box. And the chocolate. Ako, Art, wang di makikutsusi. Bisag mga, basta gikan lang Amerika, kirami. Basta ako, size 11. Dawat na ni, bisag kung saan nga klase nga ayuda, gadawat na midre. Di ba, no? Uy, i-congratulate sa nato ang favorite wife ni John Mascareñas. Si Emily, no? Emily Congratulations. Wabe, congratulations. 8.4 pounds. Wow. Mao din ni mo gawas, kaya patinda ko as bata. Diet saan mo mga boros, diet, ha? Kaya tanawa, di na CS. So kung naibilman niya na noran yan, imong asawa si Sarya. Good morning, Ma'am Frances, Melanie Gabor and Gabor family. Ay, Dale Brian Katipay, Mga Judy boros. Renis Makalam, Mga boros, si Sir Sam. Dennis Ordineza sa Dumaguete. Good morning, sir. No? Grabe. Ay, nag-ingon ba? Ay, palabi pa na ako sa bata kaya basig dili may mong cesarean, autopsy ang resulta. Trevor Okloma, Adel Maluloy Habunan, Chair Jane Paho, Elmar Medavillo Angot. Good morning kaninyong tanandia. Again, kung wala pa mo nakalike sa among fanpage, paki-like Gahi ni Bay. Kung namoy mga episode ang gusto ninyong balikan or namoy giganahan sa gisulti ni katong Birahi Art, namoy gusto nga para makadungog sa nauban mga issue. Amo nang gina-upload sa among fanpage. So pwede ninyo i-share dito sa Gahi ni Bay. Ang among episode gina-upload po namo sa YouTube channel namo nga Gahi ni Bay. Og pwede po mo sa Spotify, i-search na ninyo ang Gahi ni Bay podcast. Attention sa mga hiling mukaon, sa mga restaurant, food chain o mga resort, karinderya,
doon na giduso ang konseho sa Cagayan de Oro nga clean as you go policy. Dapat lang. Meaning to say nga ikaw ang muhipo sa imong gikan-an og hipo trapuhan nimo limpyuhan ang lamisa nga imong kinanan. Nato ko sa Singapore. Yun na. Kato na malit lang ko kahos ba? Nato ko Singapore. Oh. Grabe kayo, mubilib ka sa mga ingani nga dapat dugay na nag-implement ning kuan, clean as you go. Kailangan na ba ta Pinoy pag magkaon, biyaan na din. Labi na pasagdan. diya kanang sa kanang tubahan, kanang diya sa kanang Tubahon. tubahon, Lagindingan. lagindingan. Gwapo kayo ang mga mangroves, gwapo na. Unya nang lamilil og mga basura, mga tabaghak. Pastilan. Hoy! Daunsa naman eh. Palihog lang. Ha? So Okay. again, clean as you go. Correct. Mo gini dapat even sa atong magsugod ta sa atong mga panimalay, sa atong mga opisina, di man ang magsugod. Tinood ka na. Kaya sa tinood. atong mga opisina, clean as you go. Pero Art, nag-goal gyud ko nga wala sa Christmas party. Yun na yun na siya, ay. So mo na. So wala gyud. Grabe yun. Teresa Sinadjan, pa-shoutout ko sa inyong chief tech sa home radio Sir Bern. Edelberto Sinadjan Jr. Palihog, ipa-deliver na dire ang mga sustento sa sa mga Uy. Rex, Mauna na lagi, Rex mauna na lagi. Lamanggaya, Manila. Good morning. Good morning mga sir. Uy, Salamat diba sir. nananasa? Nga dakpon presuho na ang mga amahan nga di ka sustento sa ilang mga anak na minor de edad. Ha? Wala siya. Di na ito na isgutan kung wala tayo higong panahon. Parang nahilom ng kalimban. Hang tunog mapon sa samang istasyon. Timan ikini. Ang katawan nga dunay gahi og ligdong baruganan may tampong kalambuan alang sa atong katilingban. Kini si Art Bonhoc Jr. Ano hanto karon ipagapon ako ni memorize. Og siyempre ang banang nga gahi sa uban. Di na gyud muling kini ang Hilas King Bernie Bitok. O kini ang Gahi ni Bay! Kami mo dahil sa aking nadahigon Umabati ko sa aking batikuson Oh, Pati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok Gahi ni Bay Gahi ni Bay Gahi sa balita Gahi sa kalingawan Home Radio Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home.